Sa gipresenta nga mga ebidensya sa mga otoridad, assorted sizes sa sachet nga naay sulod sa gituang shabu ang nasignit, naay tibugol ug naay gipino-pino nga illegal nga droga. Nasignit og napalit kini sa gilusad nga anti-illegal drug operation sa Digos City Drug Enforcement Unit Team nga gipunguluhan ni Police Lieutenant Diosdado Niones II kauban ang RPDEU RSOG, PDEU Intel Unit ug PDEA 11 nga gihimo sa Lapu-Lapu Superhighway, Chapter 9A, Barangay Aplaya, Digos City, bandang alas 11:36 kagabi, Enero 3. Giila sa Digos City PNP ang live-in partner nga mga suspect nga sila Bernardo Casinilio Salcedeo Jr. alias Art, 33 anyos, ug Mary Ann Suerte Cataw alias Madam, 39 anyos, ug parehong residente sa nisgutang lugar. 33 ka mga assorted sachets nga naay sulod sa gituohang shabu ang nasignit sa mga operatiba nga tanan-tanan mo kantidad sa 330,600 pesos. Matod sa kapulisan, dugay na nilang ginamonitor ang lihok sa mag-live-in ug kagabi ilang yun nila nadakpan. Gikan matod pa sa Kidapawan City ang supply sa droga sa mga dinakpan ug dali ra ihapit ang mga epektos sanglit daplin ra sa kalsada ang ilang gipuy-an nga balay. Nangapriso na karon sa Digos City Police ang mga dinakpan nga magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.